Mga kaso sa dengue sa Dakbayan sa Talisay, padayong nagsaka. Labing awayng nakalas, mga usa ka 9 anyos nga batang babae, si Luan Mirondina sa report. Magduha ka semana na sukad gilubong ang 9 anyos nga si Samantha Isabel Villarosa. Sa death certificate sa bata, severe dengue ang hinungdan sa iyang kamatayon. Ang iya mga ginikanan mihangyo nga di lang sila magpa-interview on cam tungod kay bugat paalang kanila ang maghisgot sa hitabo. Mato ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer sa Dakbayan sa Talisay, nga nasuta nila nga may presensya sa lamok nga nagdasa sakit nga dengue ang sitio Luya sa Lawaan dos Talisay, diin magpuyo ang bata. Namo ko tuy kanang taga National Office sa DOH o kanang diri sa Region 7. Nag-conduct sila og kanang murag vector of kanang mga diseases. Nakakuha sila kanang dito sigud sa area, nakakuha sila nga naay kanang Anopheles mosquito nga larva. Si Samantha Isabel ang ikaduhang biktima sa dengue sa Dakbayan sa Talisay karong tuiga nga nakalas. Sa dato sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit, moabot na sa 302 ang mga nagkasakit sa dengue sa Dakbayan sa Talisay sukad Enero 1 hangtod Oktubre 13 karong tuiga. Og pabiling anaa sa ikaupat nga dapit ang Dakbayan sa Talisay sa labing daghang kaso sa dengue. Amos ang inatap na pod ang mga Chairman Committee on Health sa kada barangay, no, including ang mga kapitan. Then sa mga eskwelahan pod nga mo report sila kung naay mga kaso sa mga hilanat-hilanat para maka-survey sa school, around sa school. Pahimangno sa City Health Officer nga ipahiling gilayon sa doktor ang mga bata kung makasinati kini og paghilanat. Taliwa sa subsub nga kampanya sa DOH batok dengue, padayong nagsaka ang gidaghanon sa mga biktima. Subay niini subling gipahinumduman sa mga health officials ang publiko nga ang labing epektibo nga pangontra sa dengue mao ang pagpabiling limpyo sa palibot. Luan Mirondina, Balitang Basta.